Apoy masidsida ta manong. Uy, madikit din. Mami nga sabong masida. Di pala nga tabibim ti partsyo. Ato si Dansyon. Suruan nak, madyan ka parparti ti bibig. Hindi ka pinakakaman ti Kastuya, ha? Nga to'y manong. Katuday. Katuday. Uri iling tam lang ata kung buraw, mabalinaw. Di masam. Masam itato'y manong. Kinasamit may kamasukar na. Ano din kanasukar na ata kawan naramdaman na. Pumait. Di ako nit maabot. Nyamot yun. Gumawat ka ba, tatatay pa gawat nga gawat. Bibuya ka mulatan. Di ako nit maabot manong. Yo! Mata. Kadwam. Lakam tayo di pangrabita yun. Manong ana ti lalaki tabibem. Nada makitang may itlog na. So adyo, lalaki adyo. Kawal matrumrumor na itlog na ni manong. Kinuldulin damat siyempre mabayin damat. Kaya mo dagbayin dagi tabibe. Apay madikit din. Si kalang mo tayo mababayin na kayo. Apay nagkaro ka kinyakon manong. Gusto ato yun, si kalang matagsida. Sige Rod, sotan. Iling tamata, tada si tagdamdama Sige nga Rod manong. Ni, nagadaw pa ita ni manong. Kalaan ta, lang ang mga badita nga lang kita, sayang. Maunanda ka pa iya. Mati malalagi di ba pasit pa lang. Sayang. Pag-ukradong pa di, na. Ate ni manong, bali na ato yan. Uy, bali na kita, basta nag-ukrad. Ano nga ta, nagadaw. Nagadon. Nung ato umana ta, ila ko ma. Tigmamano ata manong. Depende, nung umano ti presyo da. Baka malugyak mo. Nagadun eh. Gusto na manong ni, nagadon ni. Kasayang magitan ni naman ti malaawin. Ni, Matindag tumalag ita, uy. sige nga Rod, dala mo na mami ni. Ngayon, natukulay no. Ulon. Tugod na tan, bali na tan. Ugasan to ata bago miling ta Ang Rod, ay, itlog. Abay, ano natin nalayon? Katutay ba kayo? Ang mga kastoy manang? Kutun naimas ata. O kitam, naimas ata ko na nagaruday. Libasa kaming ko, ugkot kamuti na tamo mga kanan. Ang gamin mo lang ni Apong kastoy di bagyo manong. Kumangtok ko ka dito sa ngana, tay mulam, tagawid ko na ko di bagyaw. Ombay bala ko agawid di bagyo manong. Santo lang agawid nung nakaasawa ko. Nung naasawa ko ni Bakon. Nagaduti kahit mga maasawa, ni ba akpan? So nga Rod, type ko manang sa balay karismana. Kalis mga ibagbagam, kakita ugasan natin, tiling tamon. So nga Rod, kunak manong, bugwa ko. Ugasa man na lang ata, tay gusto dyan nagata. Kun manong. Punay, napalaban man ka naglaban ng dressing Talaga amit Bakit niya tipat na natin katuday? Ano tayo gumatang katitina pa? Grace! Payo, tika man ay. Norderak tigal ba di ko bon, baka mabalinak tulungan nga ikabay. Tatamba? Paano kayo gumatang titina pa ka? Sakto ti mang tinti tinapakan niya mo, pinakabayad mo nga dyan. Libo, tinapa? Kaya pay, pang may sa oras na lang mat nga rami din na dyan, han mga whole day. Kung baka sayang mga jay, tinapa din. Sige, siguradong nga may soras lang trabaho diya, adopet yung bram dito balay. Huwag ka di, nalagit din na ya. Takit din ng Trace, nagadupay lang nga tungtungan yung. Sige Rod, sige ba, kamay. Nalagda di yero ang ginatang mao. Nalagda Manang na pala ni manungan. Sumurot kini ba kagyero da kano. Sakto, nalpas ko ilingling taon. Takan manang